ni oh. Bato. Bato. Ay sa baay kay ba. Kaon sa mutot. Ay. Wala wala ka kaya anak ano sa. Wala di. Mo lagi abi na. Ikaw na kailan mo gani? Masyado. Mga tabili. Tabili na. Tabili. Magsakay na siya diha kay siya lang sa magsakay kay danlog pa man. Kami baklay-baklay ra mi ni Bintoy. Baklay ra mi ni Bintoy guys kay danlog kay nag-uwa naman. Na si Undoy ra mo ipasakay. Kay may man si Undoy kay gaan ra man. Ay sus, nagpapalit din na siya pang. Kaya wa man nadala iya sinilas dana. Gignan dahin ko niya paliti ko sanilas mamalilin, palitaw niya sanilas. Salta na dahin siya. Agkaon ba kuno na siya sa butong pa? Agkaon mo siya sa butong. Na, kadlok lang na bata pasaka. Bahay dagom guys oh. Hayahay ba kayo ah? Daka na. Hayahay ba kayo ah? Diyan namin sa karsada guys. Diyan na si Riri dani naghuwat. Bingira ta sa balay kay walay wakwak. Diyan namin sa balay guys. Nya ang sobra nga among bulanghoy nga gilungag among gidala dinhi. Gisnak na pud nila. Jon. Imuha daw? Sa ingon mami? Siguro na tuki. Hala pagka nindot basad. Hindi may igot kay. Gipalitan siya ni mami sa sapatos. May prank ni me? Nayate kagid binto Ayan yata. yung hindi mong guro. Anak na inday na. Saan nday? Ano nagpa-block mo di ay? Bukid. Ka inday man siguro na bintoy. Na kang tita na nimo kapa-kapa. Grabe pa niyang lukso-lukso. Sulirap-sulirap pa siya siyang mata niya. Imo ra ding giprank. Hi guys, good evening. So magluto ta karon sa atong panihapon. Nagkatong napalit ni Rimo na karni ako ning sabawon. Para makahigop ni atong angkat sa sabaw niya. Ato sa ning pakupsandaan ay nato niya sabawan. Guys, ato sa nang pakupsandaan ay nato na siya sabawan. Nasagulan na lang din nato na siya og Chinese pitsay. Yan, nahuman na sila og himasa guys. Gimasaan ni Koreana si Undoy. Kay gikan man nagimis bukid.
Pagkaon ni Undoy guys, paminawan ninyo. Mas guys, tingog. Presto! Kumusta na siya dati guys? So, presto guys. Isda ba? Isda ba? Magkano na? Very good kiss Undoy. Presto! Gagagad na kita nito na. Isa na ito sa imo na. Mao ni atong isagol sa tong sinabaw guys. Chinese pitsay. Ato na ning ilunod. Luto mo. Sabaw. Ito na? Daw pa. Wat na lang na siya guys magbukal. Ato na din ang hawason kay para makapanihapon na ta. Luto na siya guys. Nya si Saysay naguna na siya kaon og si Rimon kay nagbigil man to sila. Nato na nang hukaron kay para makapanihapon na ta.
Dali na mo din dali na. Kay manihapon na ta. Re! Nestor, dali na, panihapon. Ta, ninyo tanan. Liam, dali na Liam. Mareng, panihapon Mareng. Landay! Isa si Tita din? Jadi, dia na si Ma'am Janice. Abot na siya. Tita ba? Eh, muuban. Hoy, nanay, wala ka nagla? Nestor, Wala ka nagla? diri na. Dali na mo din dali na. Kay manihapon ta. Inubi ako sa imo. Tumingaw ka sa ako, wala. Mingaw, eh. Paghag sa lagi ni Tita din. Dali na mo, dali na. Sibog tulong. Dali na liyaban ka ni Mami. Pagpuri na ako. Tingnan ka, badala ka mamalilin. Sesed na, nagkaon na. Nakakaon na. Dapat sila ka sinistar ko. Oy, pangaon na daw! Manihapon. Lagay na si Bibi mo. Pagbas, rugulog ako na. Ah, sabay. Pagsabay. Magandang manihapon. Mareng. Woo! Kikita mo. Sidit ka. Good, Ako mo, okay. Kuha mo mo. Ay, dari klan. Boy! Doy! Ano na? Hinaya kay init pa. Hindi pala. Hindi na magkakapangit. Ha? Tubig, no? Pako, tubig pa rin. Kaon ta guys. Hindi ko ito tubig na. Narakura. Madam na siya kaon to. Ay, siya rin mo. Nako. Wala, sinalakay. Naman. Nag-change na ba may? Kanang 5 gigang. Kanang 5 gigang. Reklan, panihapon, reklan. Oh, pusod ko guys. Dako na. Ha? Dako na to dia. Sure. Dako na ba to ato to? Ay, ako ang ganda. To. Ano sa na na tolen? Ha? Dako na. Ay, dito na parang dito na nga. Abang may. Wala na ganito si Lolo kay wala daw nga siya nakakontak. Wala ba kabon ninyo to? Na. Lugya na. Wala pa kuha man mo dito dai. Kasalo. Kasalo to guys. Lugya. Ang kasal dito kung juga kawasan. Chit, no. Kung baligya na na niya ring. Ay, doy. Lugya sa pamilya na ka. Oo, ano lugya yung. Nya sugot kay mo na tungawon pa kon mo. Pila dito da. Guys, Puli. mundo puro naman ko. Puli ang dakol. Puli. Oo, may pa. Kuna ang put. Dito man ta pa. Ito, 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 pulo. Mo ang mga kanang beda. Wala ba? Sabi. May ito na nagpanggawa ng Kami na sila roy-roy dahil dati dungan sila turo at kaunda. Tiguang si roy-roy o kitong budget. Kaya anak ko, dungan sila kaon. Pagkuwagi ng gitampo sa gamay na inyo, ginungag na bugas, gamayan naman sa 5 kilo. Nakagilog yung art. 5 kilo na, sila may kubok. Ang gamayan, gakagantang kapin. Kurkur ko na sila rin. Kurkur ha, recruitment si tatay. Pero dyan, gusto manok man.
Ito, bangsan ko na. Ha? Nansa? Balik. Ay, nabi ko ka ito sa mo utro. Dako. Mahubag. Sobrang ako na sa kusa. Sa pagdidakot na rin sa natin yung magdida. Sugo ko kung mo na ito. Ang dito, ang dami na naman. Kaya ayaw nang sa kaya kami dito. Pag wala akong daghan niya, doon mo, puro malilang. Para magpasuot pa mo sa pera. Sa'yo. Tuloy. Doon, malaki. Oh, dako ba kailangan daya? Ako magkaya sa musikan. Uy, parang kataon na tayo lang sitan. Naayos na, tripolit ah. Oh, boleh boleh. Palabon mo na ako. Kung ba ba sa bawal dito, Doy? Kaya to. Palabon mo na ako na para magdako yung tuon. Doy, ha? Mana to? Patanaw ko sa imo tuod kung dako na ba? Ha? Ini ada kok nih. Kaya puturon ko ginalili na nimo ipasanaw. Ha? Unya ganyan man kaon ako tanawon kung dako na ba? Ina, Doy, ay ang tuon. Julin, itlog ng tuwa. Wala na siya sa ila. Itlog ng Julin daw. Dala naman tanong iya. Busog na kaya karon ng Julin. Kawag ko na. Nandun dong. Ah. Dahil hindi ako nagawang hindi ko tuwa. Belum. Ini yang mana biar kah? Ayo, ini dulu. Minsan may mag-work ka na sa kutan uma. So kaya kung balsa ka kung may bakal ito. Ang dahit mo rin? Lima. Bilang ni. Minggu ya. Habis menilai ini. Marah. Hindi ito may isa kakakot da. Hindi. Sinasasakin? Hindi. Dako mapi kung pili doon ko nang alam ko. Dali. Ada apa tambah nih? Wala din mo bibili ko na rin. Wala na. Ako bigyan. Nagulot ko sa kalolo, alam ko na. Mawan jadi arolo. Nakala siya nga. Siya nga, may lang ni malilinog konti ako tumiliti. Nakadua ka niya yung nululunod kung perminti ka niya yung kwarta. Basta bumahok dyan. Ito pagduan naman na niyo. Dito kay Kalingaw. May 50-20 eh. Guys, nahuman na taong panihapon. So, kinahanglan na sana ito magdiwasan na sana ko na akong trabaho. Guys, kato akong gikuha ng kaganiha. Wala to na ko na kuha ni nahulom rato nahumol rato na ako ba ni waswasan. Ako pa ni siyang waswasan guys, unya. Na may mga binasa dani sa mga bata. Ako na lang washing kay para nga mausara. Ako na lang po din gikuan ang mga binasa sa mga bata kaganiha. Ang bulingon kaganiha kay para nga mausara na ko ni og laba kay ugma aglakaw ra ba mi. Ada guys, ako ni pirason og waswas. Nagyaan man ni kaganiha guys.
Ulong lang siya guys. Ganihan pa ni Kitiwas o. Kuan pa. Yan. Kamulo ko luto. Ako ni apag ka. Kuan akong luto. Kanagpa. Kuan pa man ko na ako. Kuan siya gamay naman siya. Kay ugma ra ba guys na kay lakaw kay unin ugma. Ako naman kuya na ugma.
Jengo. Jengo. Hi guys, mayong gabi na human ako upang laba. Nya magbigil mi karon dito sa aming tabon mag-adto mi. Jadi ana sila ni Ate Maya Mia diri sila iba. Dia sila din ni kay magbigil mi, dia si Inday, kuyog si Inday. Silang lang. Magbigil mi karon.
Apa ka kailis ga? Di man sigwa ko mga pantalon o ya. Ko aginom ka? Ali aginom ka? Hoy. Yes, ang kundandan diri naglantaw siya sa siksi nga baji oh. Ya, si Riri, di na siya makakuyog kay lain daw iyang lawas. Lain niyang paminaw, guys. Ya, si Janice, magkuyog po siya o kuan, digil. Kay basta hindi na siya makakuan kay trabaho na pud baya. Ya, agkagubot na mi ni asag sakay. Ah, dito ka ni Mami dyan. Kamuduhan ni Inday sakay ni Mami kay gagmay man. Oh. Oh, dito ka lang kay dinhi ko ni iba. Dito ka ni Brian. Aman ka mo sakay atiba? Unsa ka? Aman ka dito sakay di man ang iba. Dito mo duhan ni Janjan. Gato mo duhalin, si manang iba, dili ko motor kaya ang brake ako na gato mo duha. Kaya okay pa ka ng brake nang. Kagubot lagi wala to driver. Sige. Sige. Di ana mi dinhi guys. Unya. Ni ada mong kuanda ni oh. Bato. Bato. Ay sa baay kay ba. Kaon sa mutot. Ay. Wala wala ka kaya ka na sa. Wala di. Mo lagi abi na. Ikaw na kailan mo ganiya? Kailaw mga tabinig. Pabili na. Nakapangas pa man gayud sa dito sa among balay sa una. Dito sa kuan ba? Sa puntod. Baka nasa Uy, pangaon na mo kay magbuol mo tayong tanaw. Liwang mo. Ate man na ro ko ninyo. Kali. Ay. Kasosyalan ba sa sa imong bukas ah. sorry banto kay labi kay iugas karne. Gani na pada makabot. Aman mo lagi ka bigay. Kabigin mi. Hagna kami gin. Dali naman noon ba? Dali ra kang Ah, kung kuan day si ate di ay diha si ate nagagi, masakay day mo. sakay mi. Sakay gud sa mi. Kay naman sa ubay. Katuwa mo man sila sa kilaran. Buwa itong bata. Bida ning batan din. Mama si Undurya. Abi nga magpasya sa kuan sa kanang luway tapos lumak dito. O wala niya na si umakay. Kuan dito ko magsinsin ba ang sayo. Maka relax ka pasad. Ayang mandat tambo kayo. Yani. Ini kuan. Kung sa ka bumba ka? Kaya ako nilisan sana nga sa ulo man. Bangon na sa gulo ng baon. Nilisan pa ako mga dalit na lalis na. Di aman imong gutaron na di ka gutaron. Atong butaron. O sige ka na. O ka na. Mga mag-beer nga pinagayan. Ako untay mo hiwa anak guys, pero naaman siya akong gipahiwa kay murag. Kani siya kay kusinero mo guni siya dito sa asa to dapit nga kuan ha. Oh. Chef cook mo guni siya. Munang munang iya kong gipulihan kay siya ra daw. Oh, sige. Grabe ngisi Janisa. Maisad. Nya, ang among kusinira din eh.
Ano siya? Hello guys. Muna yung makikro kayo nga. Kani iyang giluto ko ani siya? Sa niya? Beans. Bagyo beans na siya unya. Unsa man na gihumba na nimo? Hapit na. Maghumba pa dyan na siya. Hapit na nang. Hapit na kuno. Anak siya. Sinira gina siya katanawa, makita sa lawas. Ito kaya sa Nya kini siya guys, ako ning igagaw. Anak nini kuan ingkalita. Tanaw na ko dani. Ako ang kan. wala da. Karang guys. Si madam ni si madam. Nya kini siya si Butsoy. Wapo sa kalibutan. Muning gi atuan ni budog dito sa Manila. Oh. Follow niyo ako guys sa Facebook account ko ha. Oh, unsa may imong Facebook diha? Nakalimutan ko, mamaya na lang ulit. Dao? Uning ay, ay good kay may iyang pa bagti-bagti na nang kuno. Di mo ka. Ako. Sabi ko siniro, galing na sa kwan, galing na sila hard. Kuan ba ni siya? Bagong hard na, serious na galing. Itinapan mo yung log serious na Bigtian maghapon. Nya mahuman din na siya dan na paghiwa guys, mag-inom din minsan makagaba. Makagaba. Oh, makagaba. Tambal. Kung masobran, tambal sa kalaog. Tambal sa kalaog. Okay. Si paret kung saan may siya pagkuhan niya. O saan na siya paghiwa? Ikaw ra bahala. Unsa para unsa man siya ngayon. Ay, teng. Teng. Kanang kaldirin. Iteng. Para unsa ni siya pagluto? Para unsa nga. Kay Ugma. Sabaw na. dili unsa sabaw ni siya? Baon. Humbaon. Nangutana siya kay para unsaon niya paghiwa ba? Gagmayon ba niya o dagkoon ba o Karon. Kay maghumba man kuno. Sabahon para sabahon kuno humba. Lain na. Kay usay pagkuan na nga. Lain na ang oo. Kuan niya nang wala niya gi ana pagbog ginukon sa kawas. Wa ni ang kusin ni Iteng minaw. maghumba. Ilain na ni ang Lain lang yung Tambok. ka na nung. tambok. Ang bukog ra kuno ilahi. Oo. Bukog Wala na kog himpa. bukog ra kuno ilahi. Bukog ra nawa na oh, nalain ang bukog. Oo. Ay kanay mga bukog-bukog ba nga na yung po. Dili ang bukog ra kuno ilahi. Ang tambok ayaw. Ang unod ug ang tambok dili. Nakini guys, pinsan ko to galing to Manila. Kaya magtagalog-tagalog ta. Ko nang kay hubog lang ako.